Mass intentions offered September 1, 2020, Tuesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions, complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Asenta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad da Cuba, Walter Dijos, Francis Sencha, Arnold Piner, Anampi Arcos, Angeli Bano Valdebera, Willie Ligayo, Angela, Mrs. Angelina Uzaraga Wong, Sunday Lin, Mark Boquiron, Nonoy, and Bernadette Irizarry. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good health, protection, guidance, and enlightenment of Paulino Jr. and Filipina Abicia and family, Roger Chai, Gisa Cristil, Fitch, Jeffrey Ogalino, Desamparado, Manisan, Chiril Grace, Esther de la Serna and family, Lilibet Haka and Angelique Haralbi. Personal intentions of Klein Chan Cabusas and Maria Divina Indrina, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tasing family, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Chito and Grace Galang, Rodolfo Enhente, Inocencio and Ramon Tuyugan and family, Mr. and Mrs. Paulino Abicia and family, Dayag Haincadto and the Cafrenti family, Laurentes family, Miss G. Bertosio family, Cabusas family, Chudura Valle Kiranao, Antonia Gacho, Alnes, Maria Liza, Aliza and Anzel Plaza, Allen Tiuho family, Lourdes Segundino and children, Puraan Marie, Raymond John Allen and Jubin Benedict, Aurora Mahershal Gardner and children, Elaine Marie, Saint Paul and Mateo Ryan, Mrs. Aquilina Dotelios Vidal and family, Hermila Kapangpangan and family. Birthday of Wilfrida Misterio. Belated birthday of Nonita Sabayton. 70th birthday of Conchita Cabaron. 21st birthday of Christopher John Laurente. Mass Souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo Naon, Marnie Ayapana, Francisca Junas, and Alex. Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro and Banwila, Shalani George Sr. and Jr., Ninita Edmundo Clara Silveria, Romulito Remo Bectori, Fernando Eloterio Bidasco Candido and Lydia, Eugene Jesus Elizabeth, Jamie Remy Lee Fong, Crestituta Betes Tomasa, Servilia Lazaro, Bernardino and Ana Corita, Ronaldo M. Manoreña, Paterno Belsinia Jr., Josepos Peregrino, Amy Dioscoro, Bernardo Isabel, Hermenegilda, Manuel Proctusa, Marcelo Clito Maxima and Bernadita, Erlendo Porferia Tomas Carmen Gregorio, Francisco Ernesto Maria Dominga, Main Ann Runa May, Severina Telesforo, Hinara Placida Pedro Eulalio Tranquilino, Alberta Eutequio Gerarda Dominador Sr. and Jr., Guillermo Honoria, Gregoria Adelina Patrocinio Ernesto, Josipa Ignacio Amparo, Flor de Lisa Zotico Victorioso, Victoriano Loesa, Ida Rosario Pidiong Rey, Zinaida Candelaria, Daniel Eva Rolando Sr., and Maria. Faustino Crisanta Pedro Nicolasa, Orlando Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Benjamina Jose Bernadette, Angela Liting Ramon Sr. and Jr.,
Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime and Joscoro, Emilio Camencia, Josephus Benyalon, Joscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Loie Tohoy, Ronelo Amparo Roldan, Douglas Candelaria Nicolas, Luis Norma Restituto, Justina Prudencio Guadalupe Cirelo Tito, Ida Dalmacia, Demetrio Romana Joaquin Catalina Pedro Jesus Angel Binancio Juleto Marcelina, Magna Concordia Consolacion, Felix Natividad Dionisio and Adriana, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisha, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Jose, Jesusa Catalino, Anisita Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paridis, Grace Jane Laurente, Paciencia Laurente, Gina Boy, Justin Paul, Joy, Justino, Paulino Jr., Soledad, Yuleheyo, Rinaldo, Nicolasa, Paulino Sr., Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clem Andreos Lienos, Natividad B. Sarino, Camilo Hacusalem, Judito Hacusalem, Nulan Tapales, Agustina Leria, and Satorina Leria. Ivy Estañero, Demetrio Edelberto Juan Sr., Erlinda Vector Hospicio, Bandilla Tia Miding, Juducia Dado, Belinda Sicoya, Sotira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Igmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio, Dennis Cañete, Agnes Añeves, Bernardino Lim Sr., Feliciano Pantorella, Placido, Hugo, Donato, Alibel, Arnel, Placida, Pedro, Ilma, Wilfrido, Serviliano, Martin, Melvin, Francisco, Gilberto, Rosalia, Velia, Ropena, Gloria, Loreto, Severiano, Felisa, Victoriano, Miguila, Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glina, Julius, Francisco, Rosila, Basilisa, Placido, Alberto Cabusas, Britney Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Primitivo Urbana Calexto, Samuel Amancio, Erma Grace, Eneruso, Lodi Ramil, Archel, Glowid, Adolfa, Emilita Sorel, Engel Cue, Feli, Bernardero, Segunda, Berting, Eutequia, Martin, Elijah, Marie, Deliarte, Catalina, Francisco, Maria, Hermenegildo, Borgonia, Celetino, Miguelia, Alicia, Adelaida, Dolores, Samuel, Hermenegildo, Peter, Prido, Felisa, Juan, Angeles, Rudy, Maria Victoria, Angelito, Jane, Margaret, Ivy, Elinita B. Humpres, Carmelito Castro, Peregrina Epitacio, Naro Jr., Datiba, Minda, Patricia, Pipito, Guadalupe, Carlito, Mimang, Bining, Miguela, Mirasol, Selvina, Anisita, and Antonio Jr. and Sr. Ricardo, Gerardo, Lucia, Binancio, Enriquito, Alejandra, Cabahar, Sacares, Emiliana Tabar, Anatividad, Romeo, Aida Ocarisa, Max Armington, Rosa Armington, Jason Ruel Morello, Eugenio, Joscura, Juan, Materna, Maria Estrelleta, Primo, Jubil Faith, Victoria, Nomeriana, Jerry, Juanita, Eufemia, Florentino, Severiana Gacho, Hipólita, Sergio, Pedro, Jovita, Elisaria, Nini, Punciano, Pudencia, Mark Dater,
Jugracias, Flor Haikut, Anita, Oscar Merna Jesus, Milagros Severiana Doroteo Pedro, Jovita Hipolita Antonio Agripina Alfonso, Franklin Yoteria Adila Roque, Alex Marianita, Vicente Romeo Alejandro, Elvis Bernardo Catalino Cecilia Salvador, Perfecta Antonio Maria Luisa, Alanzel Alan Caballero Bonifacio Aninocenta Soniega, Crescencia Teofilo, Eusebio Gloria Jose Pura Constancio, Elina Marisa Metodra Ana Fermin, Jose Pura Constancio Elina Susana, Esteban Michael Douglas German, Rafaela Alberto Senior, Marcelina Dr. Flora Tabuada, Lourdes Ronolo Teresa Terzo, Paula Senyura Fermarita Mauricio Gabonilas Jr., Godofredo Anjoscuro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Rodrigo Roberto Maxima, Sinon Ricky Dionisio Antonia, and Felix Yuson, Edgardo Apolonio and Vidal Siroy, Monsignor Jutay, Adelino Erlinda Alvarez, Hospicio Bacos Senior and Junior, Hani Hubilag, Presentacion Hubilag, Marcelo Bacos, Dolores Bacos, Demetrio Comita Senior, Bandilla Comita, Amado Billones, Ricarda Billones, Lelia Ben Luz Marilu Jake, Jibara Conrado, Ricardo Epifanio Rodolfo Carlito, Celso Fe Pablito, Ricardo Nicanor Eduardo, Gloria Esperanza, Benedicta Celestino Tita Alvarez, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala, Esperanza and Jose, Isabel Berhelio Exaltacion, Teresita Josefa Agustin, Catalino Immaculada Oliminado, Herminia Borja Omicruz, Poncionita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Junaito Nadal, Cesar Carbonella, Ibilén Pilar, Berna Subirano, Abaya, Erlinda Alvarez, Hospicio Senior and Junior, Hanili Presentacion, Marcelo Dolores Demetrio, Bandilla Amado Ricarda, Rodolfo Carlito Celso Fe, Pablito Nicanor, Eduardo Gloria Esperanza, Benedicta Celestino, Kathleen Marilo, Profetisa and Seferino, Mercedes and Eligios, Jolie, Ruli and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio and Benigna, Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo, Rofo Senior and Junior, Adila, Pires, Inidik Bungon, Doroteo Nakwa, Prudencia Abelianusa, Simplicio Abelianusa, Domingo Soler, and Nathaniel Abelianusa. Birthday of the late, anniversary of Mercedes Durifel, Mesias Planas Sr., Franz Ace Eray, Teodoro Saison Jr., birthday of the late Ernesto Torrejos, death anniversary of Siberiana Gacho, Allen Vicente Tamara, and Trinidad Caballero. 9 days Mass Sol for Alex C. de la Calzada, first death anniversary of Paul Anwar Bellarial and Natividad B. Sarino. 48th day of the soul of Joel Nacorda. 98th death anniversary of Domiciano Quasito. 4th death anniversary of Pablo Jordan Sr. and Oscar Nyala. All deceased Vilmosa Guard staff and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19.
Palihog manindog. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy ano da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, puna ang amo mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo o sa imong walay puwas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod sa mga nahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod sa tanan mahitungod sa Dios.
Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran, alang ni adtong nakabaton sa espiritu. Wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tawo, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu. Apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu, dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Siya dili gayud makasabot niini, ug binuang kini alang kaniya. Kay ang ilang bili, masukod man lamang sa espirituhanong sukdanan. Ang nagbaton sa espiritu, makahukom sa bili sa tanang butang. Apan, walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan. Kinsay nahibalo sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya. Apan ania kanato ang hunahuna ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang Ginoo matarong diha sa tananiyang mga paagi. Ang Ginoo matarong diha sa tananiyang mga paagi. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. O padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, o pasuginla sila sa imong gahom. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom, og sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian, maoy gingharian alang sa tanang katuigan, og ang imong pagmando nagalungtad laptas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagabangon sa tanan nga nahapukan, ug nagpatindog sa tanan nga nangapilay. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea, di nagtudlo siya sa mga tao sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong.
Dito sulod sa sinagoga may tawo nga giyawaan, ug sa makusog misinggit siya. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka, ikaw maong balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom ug gula sa tawo. Gilamba sa yawa ang tawo sa atubangan nilang tanan, ug unya migula siya nga wala unsaa ang tawo bisag jutay. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay. Unsang pagtulun-a na kini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Ngayong gabi kanyong tanan, samtang nagtudlo si Jesus sa mga tao dito sa Capernaum, sa adlawng igpapahulay, may usa ka tawo nga giyawaan. Nya sa atong nabatian, siya misinggit sa makusog ug miingon, Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron sa paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka, nga ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Mga kaigsuonan, according to scholars, para sa mga tao niadtong panahona, mga tao during the time of Jesus, especially in the world of magic, maghisgotag magic. To know a person's identity is to have power or to have control over that person. And so ang gibuhat sa yawa nga pagsulti kun kinsa si Jesus, it was not an act of recognition of Jesus' authority, but an effort by the demon, sa yawa, to control or to have power over him, over Jesus. And yet we know nga walay gahom ang yawa batok kang Jesus, wa siya dag-anan. And so in the end, siya ang mipahawa sa maong tao. Mga kaigsuonan, pinaagi sa pagpagula ni Jesus sa yawa, wala lang niya gipakita ang iyang pagka-Diyos, wala lang niya gipakita ang iyang misyon, wala lang niya gipakita nga siya mas gamhanan kaysa yawa o sa dautan, kundili gipakita usab niya nga while ang yawa mao'y magdala og kalaglagan sa tao, ang iyang gahom, ang gahom ni Jesus, mo'y magdala niini ngadto sa matuod nga kagawasan. Jesus came in order to set the captives or the prisoners free. Diba? Maunay gi-prophesy ni Prophet Isaiah sa iyang sulat. Mga kaigsuonan, kitang tanan, we have been given by God the gift of freedom. And precisely it is because of this gift that we are different from the rest of creation. For it is through this gift that we are capable of receiving and of giving love. And yet, in spite of this gift of freedom that we have, still, dili nato madinay nga in a certain sense, we are also unfree. Dili ta ingana ka free. Meaning, nga bisan physically, mabuhatod nato ang atong gusto, bisan walay tao nga mupugong nato, still kahibaw ta nga sa sulod sa atong kaugalingon, adunay maingon nato nga invisible force nga mo'y magtukmod nato sa pagbuhat sa mga butang nga dili nato gusto. Sa giingon bitaw ni San Pablo in one of his letters, what I do not understand, for I do not do what I want, but I do what I hate. Ang gusto na kong buhaton, di na kong mabuhat. Anyat ang butang na hinuon nga akong gipangbuhat, mo ang mga butang nga akong gikalagutan, mga butang nga dili nako gustong buhaton. Mga kaigsuonan, gusto ta nga mabuhi nga gawas nun, gusto ta nga hapsay ang atong mga decisions nga pagahimuon, apan kining maong kagawasan dili kini mahatag sa kalibutan.
Tungod kay sa pagkatinuod sama sa atong nabati sa atong ebanghelyo karon, si Jesus lang ang makahatag niini kanato. Amen. Palihog manindog. Sa tumang pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo ug sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo luwasa kami. Ginoo luwasa kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan ug ang nagdumala niini makabaton sa kinasingkasing nga kabag-uhan sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagsunod sa ebanghelyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabatuna og hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga mihalina mahisama sa mga santos sa langit nga nakiguban sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Makagahom nga amahan puno sa pagsalig ug gugma, among nahalad nga kanimo ang mga tinguha ug pangandoy sa among kinabuhi, hinaot nga kini dili mahisupak sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Maigsuon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, og sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo.
ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Sa Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit kung yuta sa inimong himaya. Palihog madluhod. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos sini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balikan. Aron baghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Paliho manindog. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo na anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo imong giharian, matuman ang imong pagbuo, dili sa yuta mayon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa amo mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga sala. Kaluoy, kaluoy, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag kang sa mga sala. Patagin kami sa kanina. Palihog manluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ida
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa, magligon ang kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19, kitang tanan. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanim. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.